Yay! Kang? Kang? Unsa man pa? Ayaw lakaw diri sa balay ha. Dili ko maabot. Mulakaw sa ko. Dili ka maglakaw-lakaw ron ha. Kaya na ako'y nabalitaan karon nga daghan og mga manginap og bata. Pa, sige pa, diri ara ko. Sige, madto na ko. Badi, nanatas sa balay sa target na ito ang kuhaon ng mga bata. Boss, mag-amping ta. Kaya delikado niya itong gibuhat, boss. Kasi mapikit ani. Ay mo kahadlok. Nananay sa akong plano. Kuhaon yun na ito ng bata. Basta ako, boss. Uyon ko perminti sa imong plano. Unsa may buhaton na ito ani, boss? Sunod mo sa akong plano. Tara na! Boss, nanang bata. Unsa pa may gulat nyo? Naputan dito! Boss, sige boss. Si kinsa man mo? Buhi ko ninyo! Ayaw pagluhag day, kung gusto pa ka mabuhi. Kwartara mo toyo. Kang? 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 Nganong wala mong bata diri? Kang? Nganong naman yung sinilas diri? Luwa siya! Kang? Kang? Wala mo yung mga batasan! Ba't kayo mo? Buhi ko ninyo ba? Buhi ko ninyo! Agay! Dunyok, tawagi ang iyang amahan. Sige boss. Ikan! Nilawak. Hello? Hello. Kinsan ni? Ayaw na pangutana. Kung gusto ka nga makitaan imong anak kabuhi, kwarta ang kapalit. Sige boss, ihatag na ko sa inyo ang tanan. Ayaw lang hilapti akong bata. Sige. Walay mahitabo sa bata kung mutuman ka sa tong sabot. Papa, tabang! Nak! Nak! Nakadungog ka ato. Sige boss, asa ta magkita? Kabalo na ka kung asa ta magkita nga location. Boss, murag dugay man. Juyax, matangin ito. Arreglado boss. Boss, duha ka oras na tag pinaabot dire boss. Wala pa si Joyax. Impas dyan mo, Papa. Wala mo kabalo na unsa si Papa. Saba! Sige Dunyok, apasa si Juyax. Sige boss. Putlitiin. Kasi nagbuhat ane. Para sa akong anak. Magpuyo! Magpuyo lagi! Buyi ng bata! Buhian ako ng bata. Basi ka na imong pusil mo buhi. Kung gusto pa ka mabuhi ng mong anak. Sige, buyan ako akong pusil. Buyi ang bata. Usa ko! Burgo! Tarantado mo. Tara na!